Dili tanan tao ug mamatay moadto og langit. Dili tanan tao rest in peace. Tungod kay og adto siya sa impierno, walay rest in peace ditong dapita. Nag-ingon diri sa 1 Corinthians 6 verse 9 hangtod sa 10, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mananapaw o nakinghilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan o hakog o palahubog o tigbutang-butang o malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. So kung naa ka ni ana sa imong kinabuhi karon nga imong gikinabuhi, kinahanglan talikdan gyud na nimo tungod kay dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Bisan pag nangayo kag pasaylo pero naghimok gihapon ka og balik-balik nga pagpakasala, tinuyuan na siya, dili na laing nun nga sayop lang, aksidente lang, tinuyuan na siya. So kinahanglan kung naa ka ni ana nga batasan nga akong gibasa, talikdi aron makasulod ka sa gingharian sa Dios.